Hello! Since 'di ba nag-order ko og mga kaon sima-sima sa mga bata. Actually, amo apil ko. Magbuhat ko karon og kanang review. Review. Bibitaw pang tilawan ako isa-isa tapos wala lang, share lang ako sa inyo kung unsay lasa. Or makabalo pud mo kung unsay inyong gustong paliton, 'di ba? Okay, so magsugod ta sa sa atong sugdon. Kani. Fruit roll ups mini rolls. Na akong baby dito sa gilid. Kani siya nakakaon ko ano sa una, bata pa kay ko. Ano man siya? Sa man ni nani, napa na salupin. Di ka na magsalupin, pakaon ni dili. Ara. Okay, manasang down. Ay, yata. Sa man ni? Ano yan sa pagkaan? Saan to? Aslam. Aslam. Lami siya para sa bata. Aslam lang. Pero ang flavor ay ato kay wild berry. Hindi kayo na ko siya like. Sunod. Fruit by the foot. Mini feet. Fruit sa tiil. Okay. Maghapon. Parehas sila. Isa pa din na flavor. Fruit flavored lang man nakasulat. Look for flavor here. Berry daw siya, berry. Okay. Saan po ni? Naan. Okay. Tama. Dikit. Ano siya? Siguro sa flavor. Ako ganahan sa flavor. Isog lang ang flavor na wild berry. Wild siya. Mag-wild siya sa mouth. Lamit siya. Sunod. Kanay. Fruit gushers. Fruit gushers. Fruit gushers. Ano siya? Isa ka flavor. More siya dried cherry. More siya dried cherry. Ay siya. Masarap pagkapareha glasa. Lami. Sunod. Sorry. Ako ang baby. Nerds. Hindi ka ka nerds. Yung isa, nahon na to ang gotta have grape. Gotta have grape. You know. Ay, dun sa padain ni. Next is seriously strawberry. Seriously? Di lang ko mo-open ani oy. Bro, kabalo naman jud ta nga bato na po ang sulod. Gahi aslom, tamis sa gilid, aslom sa tunga. Next is smarties.
Kasi mga 90s kids diha, kaway-kaway. Kay makainom doon ko sa una na ayo baligi ang anis tindahan. Tambal-tambal ko. Ako may duman sa smarties nga pangalan kay. Kato mong murag nips. Okay. Tara, kaway-kaway, mga 90s. Tambal-tambal na to sa unang panahon. Maudjud. Maudjud siya. Maudjud yung lasa ha. Maka-remember ko sa una bata pa ko. Ang sarap ako nak. Okay. Sa chocolates na ta. Reese's. Dalawa na to. Ano sila? Peanut butter man daw ni. Aw. Nadyo din nakasulat. Peanut butter cup. Okay. Social kayo. Napa siya eh. Oh shit. May. Lamig kayo. Lamig kayo. Lamig jud kayo. Fun lang jud kong chocolate. Sunod kay Lind. Sa mga wala nakabalo sa Lind, kani siya, black mo siya. Kani, extra black. Kani, milk chocolate. Kani, milk. Tamis juga nih. Dili kong kaon. Ikablo ko tamis juga. Kani, no siya. Example lang tag isa ha. Kani, black. Dili ang tag extra black ay. Black. Chocolate siya, man sa sulod medyo gahi sa tunga ay sa gawas. Sa tunga humok. Humok ay sa tunga. Oh shit. Okay. Gabay sa ane. Peanut butter ang flavor. Wala na ako gidala kayo. Daming isa. 5 tanan nilang flavors. Last, Twix. The best ang Twix. The best yun ang Twix as in. Mini niya. I see. Limit you ang Twix. Promise. So, no. Yes. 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 Okay lang. No. Ano lang to?